The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord who makes things grow. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace, they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. The next few moments are devoted to silent prayer. Mag-ampot sa hilom, agi og pagsusi sa tagsa nato kakalag. O gikinahanglan nga kita malimpyuhan sa mga sala nga ato karong gitinir, sala ba sa una, sala ba sa dila, o sala ba sa buhat kini mga babag kini sa atong pagtuon sa pulong sa Dios mo sa ato kanang ikumpisal diretso nga sa Dios gamahan. Kay agi ka na og pagtuman sa sugo sa Dios nga nahitala diha sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, humani mo buhata ka na, ikaw malimpyuhan na sabog, makabalik na usab ikaw sa pakigambitay sa Dios, o ikaw mapunan sa Espiritu Santo. You are ready. Pan kanimo higala nga wala pa ikaluwasan, wala pa si Kristo sa imong kinabuhi, giawhag ka, gidapit ka, tuuhi si Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluwas aron ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Musa humani mo buhata ka na, andam na sabi ka sa salmot, pagpag-iuban nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. Pinagi sa YouTube o ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Busa sa hilom, magampo na. Magampo ta. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain na sa mga higayon nga imong gihatag kanamo Dios pagtuon sa imong pulong. Nagaampo kami nga pinagis pagahom sa Espiritu Santo, pagtudlo kaniya sa iyang ministry, sa pagpasabot kanamo. Nagaampo kami nga imo kaming dasigon, tangtanga ang mga babag kung nanaaman sa among una-una,
nga kami magapunting lamang sa imong igatudlo kanamo niining adlaw. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan, mga kaigsunan, mga kahigalaan, mga isig ka magtotoo, apil na ang mga dili pa magtotoo kung ikaw suway sa pagpaminaw niini atong Bible study, hinaot nga ikaw magpositibo. Mugamit ka sa imong pangunahunang positibo sa pagsanong nining tanan nga atong mga pagtulunang hisgutan o aron ikaw malamdagan usab maka-kat-on sabi ka sa mga kamatuoran nga sarang nimo magamit sa imong pagpadayon usab sa pagkinabuhi. Busa, magapasalamat gyud ta sa Dios sa iyang paghatag kanato og lugway nining atong kinabuhi nga lumalabay lang. Di man gyud ta permanente ning kalibutan, lumalabay man lang kita og samtang ginawa pa kita, iatagan kita kahigayunan sa Dios. To become winners in this life and in the life hereafter. That's why we are taking up this very subject matter nga how to be a winner in this life and in the next. So atong gituki karon, atong gibiyaan katong atong gisgutan may tungod sa doktrina sa paglaom, the doctrine of hope. Okay? So again, pasalamatan to ang Dios sa iyang paghatag kanato og laing higayon. Niya kita askil ang atong panglawas. I hope ikaw anaa sa mayong panglawas usab o natay sanag nga panguna-una, pangisip. We are alive, buhay pa kita, nagaginawa pa kita, kini gumikan lang sa kaluoy, gugma, kortesiya o grasya sa Dios. Dili kita takos nini. We don't deserve it. We don't earn it, nor work for it. Kay kini grasya. Okay? Karon nato padayon ang atong gisgutan, gibiyaan nato sa mihaging higayon sa atong last time we were talking about the doctrine of hope. O kini, apil naman kini sa mga bahin sa mga pagtulunan nga sarang nato nga magamit samtang kita nagapadayon sa pagsibog sa unahan sa atong Kristohanong pagkinabuhi nga diin nagasunod lamang kita sa mando sa Dios unsay angay natong buhaton nga kita makakabot niya ng dapit o bahin sa kinabuhi nga mahimo na kitang mananaog, winners in this life. Okay? Himbaw naman ka, ang unag yung step nga ikaw makasud ning maong journey to pursue in life, to be successful, to be a winner, okay? A victor in this life. And magapadayon kina hangtod nga kuhaon na kita sa Dios, gikan nining dapita sa kalibutan o muuban na kita kaniya dito sa eternidad o dala ang atong pagka-mananaog. Mao ka na ang atong common goal as believers. Okay? Kaya life is too short. Nagiingon sa karaghanan, bisan pag mga dili magtotoo, mo sanong man sila niya na, mutuo man sila nga life is too short. That's right. Even if you live 100 years nining kalibutan, that's too short. How is it compared to eternity? Eternity is forever. Eternity is everlasting. Wa na nay katapusan. Kumparar nimo sa atong pagpuyo ni kalibutan, temporaryo ra ta ni ning labay lang ta dinhi. Kasi ang kinabuhi nato ning kalibutan, life is just a passage of time. Basta mao na nga
ang matagutling sa itong pagkinabuhi nining kalibutan. Ingon nga mga magtotoo. Counts much. It counts. Mabitaw ng nabitay sugo o mando sa Diyos din siyang pulo nga. You have to redeem the time because the days are evil. Ana. Paklaro ka na sa Diyos nga ang atong panahon is dautan. Evil. Mao na buot sa Diyos nga kita mahimong winner niining pagka-evil ning kalibutan na. O kita nasayod na ana ay yawi nga atong pagagamiton nga makasod na kita niining maong journey to become winners in life. Ang una nini is get saved by faith in Christ alone. Mao man ay una nga ikaw makasalmot, sunod na sa hingpit nga plano sa Dios. Actually, God created His plan for us. Siya ang nagmugna. Only a perfect person can produce a perfect plan. Osto? Since God is perfect, sanglit ang Diyos hingpit man, ang iyang plano hingpit pod. Klaro man na kayo. So ang iyang plano sa atong kinabuhi hingpit, perfect. Way kulang. Narana nimo, gamita lagi ka ng imong kaugalingong kaubuton. Kay duha man nakabahin ko na Diyos. Imong kaugalingong kaubuton, negatibo o positibo. Ang mo ingon kag magnegatibo ka, that means you reject. Apan kung mag-positibo ka, you accept. You believe. You see? Pagamiton ta sa Diyos sa atong kaugalingong kabuton, hinatag na sa Diyos. Libre ka na ng atong pagagamiton. Kung naibaw naman ka sa matag higayon, ikaw mo himog decision. Every time you make any decision for that matter, ikaw ragyod ang answerable, responsible, and accountable. Gusto? Gusto mo lang, prinsipyo ka na sa pulong sa Diyos. Narani mong mudawat ka ba po na ng prinsipyo, how di? Basta magpabilin ka ng prinsipyo sa Diyos. Nga iyang gipahiluna ka na sa kanya itong wapang tanan. So, narani mo. Ikaw lang ang giagad sa Diyos. It is you who makes the decision. You make the decision yourself. Dili itong ubang tao, dili na imong ginikanan, dili na imong igsuon, ikaw gyud mismo. Ikaw ra gyud. So, the first step is get saved by faith in Christ alone. Yung pagkasunod niya na magtuon ka na sa pulong sa Diyos. Mao na yung atong tulumanon nga aron kita mahimong mananaog. Gusto magkakamahimong mananaog. Gusto magkakamahimong victorious and winner in life. Nanana. Okay? Dili ni hinimo-himo. Wala magama-gama nini. Prinsipyo lagi na sa pulong sa Dios. Muna nga, if you stick to our Bible study, niining atong ministry, o dili man ni atong ministry sa Holy Spirit man then, hindi ka magmahay kay kining tanan. Gigiyahan man ta sa Espiritu Santo. Siya raman ang magpahiluna nining tanan. Natog mo, sunod ba ta mo, sanong ba ta o di? See? Okay. So, mao na yung usas mga doktrina nga covered by this. Gawas niya ng atong gisgot. Katubang akong giingon nga keys to success in life. Mga yawi nga atong gamiton ngadto sa pagka-madinaugon sa kinabuhi. Okay? Usa niini mao ang pagbaton sa nianang ingnon ta hiyas kini o ingnon ta mithi. I don't know if this is the right Visayan word, basta this is the requirement ingnon ta. Panginahanglan nga imong batunan ka na aron makasibog ka katusunahan nga mahimong mananaog. Okay?
So usa nini mga doktrina sa paglaom. The doctrine of hope. Ug ato nang gisgutan last time nga ang pulong nga hope, ang Griego nga pulong, the Greek word for hope is elpis. Elpis. E-L-P-I-S. Elpis. Okay. Now, ato naman ninggi sugdan sa paghisgot last time kining mahitungod ni ining doktrina sa paglaom nga okay. Now, atong gihisgutan kining mahitungod nining paglaom, hope. Now, let's clarify the meaning of hope. Okay? Atong klarohon kini. Sa laing pagasulti, anything that is not yet a reality to you, dili pa tinuod alang kanimo, not yet a reality, na you have the chance and possibility to hope for it. Basta, na kay gayunan, nga magmulaom ka alang niya na. So, alang niya itong ni-enroll, okay. For those of you who enroll in any course, kuha ka sa kurso, ang imong hope, imong paglaom is that you can finish on that course you're taking. Noon nga, mugraduar ka, niya nang maong imong kurso ang gikuha, then you will hope for the next step. Unsa may mong sunod nga lakang sa sige nimo hatag paglaom niya na. Nga unta nga ikaw makatrabaho. Okay? Na after makatrabaho ka, you hope nga you will be happy sa imong gitrabahuan, earn good pay, angkon kang maayong sweldo, okay? To be able to save for the future. So mao ka nang paglaom, hope. Okay? In other words, there is always something to hope for. Diba? There is always something. Now, what are we trying to tell you here? Unsa may butang to pa atong dadon diha kanimo. What we're trying to tell you, paminaw, what we're trying to tell you here is that as a believer, ingon nga usa ka magtotoo, you are also hoping for the thing that is not seen yet. Nga wa pa nimo makita. But if you have that faith or belief, pagtuo, in the possibility or assurance of obtaining it, it will become a reality. Okay? So, mahimo ka ng tinuod. Now, what again are the three kinds of hope as defined in the Word of God? Tulo. Dunay tulo ka matang sa paglaom nga latid dihas pulong sa Dios. Ang una niini, hope 1. Okay? Ato lang ni hatagan og mga numero. Hope 1, paglaom 1. Mao ang kaluwasan. Okay? Magpaluwas. Unsaon? There is only one way to get saved. One way only. Bugtong ragyod nga paagis kaluwasan. Faith alone in Christ alone. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. Acts 16:31. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Unya, diha sa John 3:36, he who believes in the Son, unsa maning Son, the Lord Jesus Christ. He who believes in the Son has life. Kanang life diha is eternal life. Kinabuhing wala ni katapusan. But he who does not believe in the Son does not have life. But the wrath of God abideth on him. Ambot pasabot ang kasuko sa Dios magapabilin diha kaniya. Okay?
Mao kana ang mga bersikulo, daghan pa ang mga bersikulo naga-support niya na may tungod dining kaluwasan. Mao kana hope 1. Okay? Hope 1 is salvation. Hope 2, paglaom 2, mao ang blessings in time, mga panalangin dinhi sa panahon. Okay? Blessings in time. Naunsa man nimo pagkadawat sa blessings in time? Unsaon man? Naibaw ka na? Nga human ka maluwas, unsay tuman sa Dios kanato. Kay luwas naman ta. Human na tutuuhis Ginoong Jesucristo sa iyang gibuhat dito sa cross, iyatang gilukat ang atong utang sa sala. Inay kita mo lansang dito sa cross, si Ginoong Jesucristo mi voluntaryo nga siya ang mudawat sa atong hukom nga kamatayon. Motong dito si Ginoong Jesucristo, moral to iyang tuyo nga nagpakamatay dito sa cross tungod alang kanimo, higala nga dili magtotoo. Siya nagpakamatay, iyang gilukat ang atong utang sa sala. Kay kitang mga tao wa gyud tay katakos, wa tay mahimos pagbayad sa atong utang. Kay wa man tay kabayad. You see? Si Ginoong Jesucristo ra gyud ang mi voluntaryo. He became our substitute, mi puli kanato nga unta. Mao kana nakita nimo unsa ka mahinungdanon kining maong doktrina sa kaluwasan nga ang Dios nagabuhat sa tanan niyang mahimo nga ikaw ug ako mahibalik ngadto sa Dios. Kay nahimulag naman gud niya tungod sa atong napahiran kita, napanunod nato ang sala sa atong unang ginikanan nga si Adan ug si Eva. Nisupil man sila dito sa Hardin sa Eden nga gidili sa Dios nga kadtong kahoy nga din ang bunga niya tumaong bunga sa kaybalo. Okay? The knowledge of good and evil. Kahoy sa pag-ila sa maayo ug dautan. Mao kadto nga giingon sa Dios nga hala kaon mo tanan. Bisag unsa inyong makaon diha sa hardin. Gawas lang niya ng usa nga kahoy diha sa taliwa sa hardin. Ayaw gina ninyo kana ang bunga. Kay on the day thou shalt eat of it, dying thou shalt die. Sa inyong pagkamatay, mamatay gayud kamo. Mao ginay original nga buti pasabot. Unyang kaon ba sila? Ning kaon man. Ning supil sa metabo. Ingon, gipasidan-an sila sa Dios. Sa adlaw ka mukaon niya na sigurado yung mo mamatay. Apas pagkaon nila, namatay ba sila? Natumba ba sila? Nangahagba ba sila sa pagmumagkaon? Wa. Buhi sila. Physical ang but pasabot. Buhi physical. Ni adtong higayon na nga sila misupil dito ang ilang kahimtang na usab. Automatically na usab. Inay nga diha sila bahin silang pagkatao nga diha sila lawas, kalag o tawahan ng espiritu, human spirit. Mo gitawag sila nga sila Trinity pod, tulo kabahin ang ilang pagkatao. Tulo kabahin, body, soul, human spirit. Trichotomos mo nagiingon diha nga Greek word. Dili na Greek word ang pasabot nga in English kanang nagpasabot nga tulo kabahin. Trichotomos. Na kanay bersikulo diha nga suportar body, soul, human spirit. So Trinity po sila. Karon sa kaon nila pagsupil niya, supak nila sa Diyos sa gidili nga pagkaon sa antong kahoy sa pag-ilas mayo ug dautan. Dito na usab ng kahimtang na unsa
namatay o na deactivated, na ni-shriveled up, muring kuyos ang human spirit. Yan to yung higayon na. Maugit pasabot sa kanang sa adlaw ka mumukhaon niya na mamatay kayo ka mo. Patay. Oh no, dili man mamatay yung human spirit. Ang pasabot, deactivated, shriveled up, in kuyos, in hiyos. Tuwa na power. Mansa na may naibilin. Lawas na lang o kalag. Na mo na. Body and soul. Mo na ang komposisyon ng nahibilin. Human sila misupak sa Dios. So nahimo na silang dichotomos, dili na trichotomos. Ang trichotomos, tulo ka bahin. Ang dichotomos, duha na lang. Body and soul. Mao nang gitawag na sila karon og unsa. Physically alive but spiritually dead. You see? Ayaw sabta nga kanang Panginoon nato spiritually dead, ang espiritu nila namatay. Dili mamatay ang espiritu. Deactivated lang. Wa na siya gahom. You see? Okay. So, mao katong nahitabo dito sa Harden sa Eden. Una na itong ginikan. Kitang tanan na unsa, napahiran, napanunod na to kadtong kahimtang sa una na itong ginikanan. Tanang tao nga may mugso ning kalibutan nga mga ilang kaliwat, mao na antong kahimtang. We are spiritually dead although we are physically alive. Okay? Kadagang mga tao ning kalibutan na karon, buhi mo lang kayo. Buhi. Physically. Mga gwapo pa, mga gwapa, mga himsog pa, mga lawas. Apan spiritually dead. Tanan nga may mugso. Nagkaron. Unsa man nga paaging gihatag sa Dios nga ang tao may balik sa iyang original nga kahimtang. Body, soul, and human spirit. Unsaon man pag-activate, energize o kanang pabuhi inunta. Awanta mo ingon og namatay, pagpalig-on, pagpa-active na usab sa human spirit. Unsaon? Na mao ni lain na po ning doktrina nga si Ginoong Hesukristo maoy mi voluntaryos pagkanaog ning tiny earth na diin ikaw ug ako nagapuyo. Mi voluntaryo siya nga manaog aron sa unsay usara ka tuyo. Only one purpose, that He is going to die for you and me. Natong mga katawan. Kaysa iyang pagbuhat niyanto, pagpakamatay, siya nagpakamatay aron ikaw mabuhi. Do you get the point? Ikaw mabuhi kung imo siyang tuuhan, imong dawaton, imong musanungkan niya ng awhag, pagdapit sa Dios, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mora na'y tuyo sa Dios, mora na'y iyang hangyo sa tao. Tuoy lang. Just believe in what my Son has done at the cross. Tuoy. Tuoy itong iyang gibuhat. Namatay siya tungod sa imo ug akong mga sala. Tuoy. Nga siya ra ang manluluwas. Mora. Once nga ikaw mo tuo, mo man na. Faith alone in Christ alone. Mo ka na ang the real gospel nga original gyud nga mao ginaytugon sa Dios. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Unsa? Lisod ba gyud na? Ang pangutanon, lisod ba na? Buhaton, mutuo ka lang? O ikaw maluwas? No, tingaling uban mo yung magdiyo ka tuo ng mutuo rata niya, maluwas ta. Kinahanglan po mubuhat mo ta. Atong pakapinan, nanamon na. Pakapinan.
wa na magkinahanglan ng Diyos ug pakapin kay hingpit na yung taon tong iyang work of salvation. It took His only begotten Son to die for you. Ug mao na nga mahinungdanon kini pag-ayo sa imong kinabuhi higala nga dili magtotoo. Kung ikaw buot mahimong mananaog niining kalibutan na og sa sunod na itong pagkinabuhi, luyo nining kinabuhi. You want to become a winner? This is it. Kini nga itong gisgutan. Mao kini ang maayong balita sa kaluwasan. The gospel is good news. But narabay bad news. Ano man ang bad news? Okay. The good news is that once you believe in Christ, you get saved. Basta? But na may bad news. Unsa may bad news? The bad news is, paminaw, that you are a sinner. That you are condemned. That you are unsa? Damned to the lake of fire. Apan ang Diyos maingon, na ako'y paagi. Dawata lang niyang paagi. Kaya di ka magmahi, di man ko limod, di man ko mamakak. Kaya kung mamakak ang Diyos, di na siya Diyos. Gusto? Iya man ang paagi, iya tugon nimo. Tuuhi lang nga akong anak nga namatay sa imong in your stead. Imbis ikaw dito mo ilansang ang akong bugtong anak mo ay nagpakamatay alang kanimo. Tuuhi lang. Now you see, just to believe. Ang believe God, ang faith, by the way, to believe is verb. Faith is the noun. Gusto? Well, recall your grammar. Now, unsa man ni to believe? Transitive or intransitive verb? Transitive verb, which needs an object. Okay? I believe in Christ. I stands for every member of the human race. Tanang tao. I. Siya nag-represent. Believe. Believe is an action word. Okay? Pistio. Okay. Believe. Verb ka na. Believe in whom? Believe in one object only that you be saved. The Lord Jesus Christ. I, ang tanang tao, mo'y girepresentahan niya na, believe, pagtuo, kang Ginoong Jesucristo. Namaw na. Ang faith, by the way, ang pagtuo, way merito. Ang buod pasabot nga way merito. Way merito, kay di man maka pasigarbo ang tao, kuray na luwas kay na magoy pagtuo. No, ang pagtuo is inherent sa matag usa ka tawo nga may mugso ni kalibutan na. Faith is non-meritorious. Ang tanan, like for example, everybody can eat and drink. Every normal person, ang pasabot na ako, normal. Okay? Kaya naman po uban nga, handicap, di sila magkaunsa na, buhat niya na. But ikaw ang normal, you have the ability to, you are able to assimilate liquids and solid, you see? You can assimilate. Na kay katakos. Unya, di magkakapasigar mo kaya tanan na, manana. We are equally given that possibility or ability. You see? So, non-meritorious. Di pareha na itong duha nga, giingon na ito nga, kanibang three kanang ways of human perception. That is what I mean. Three ways of human perception. Una, ang gitawag nila og unsa, empiricism. Pasabot. Empiricism, assimilating or perceiving through the five senses. Unsa man yung five senses?
natong tao. Sense of sight, sense of hearing, sense of smell, sense of taste, and sense of touch. 5 senses. So mo ng empiricism. Paagi ka na sa pag-perceive. Ang ikaduha, mao sa rationalism ka ng pagpangaturungan. Mga tarungan ka mo, kini mo kanto, you also perceive through reasoning. Apan ang ikatulo, mao ang pagtuo, faith. Mao na gipili sa Dios nga mao nang paagi nga ikaw maluwas. Faith is non-meritorious. Kasabot ka? Non-meritorious. Tanan makatuo, apan ngano man di man ang tanan mo tuo, tungod kaya na po ni laing doktrina naman siya kabubuton. He has free will. O may pugsanay. So gikinahanglan ang Dios mo yung gamitan na kanang akong hinatag po na nga kabubuton. Mutuo ka ba o musalikway? Duha ra may mong kapilian. Na kung mo pili kag mo yung kag oo, na maluwas ka. Apan mo yung kag di ka maluwas. John 3:36. Okay? Mao kining atong gihisgutan. The first key to be a winner in life is get saved by faith alone in Christ alone. Acts 16:31. Mao ka na ang Yahweh. Aron ka makasud nining imong journey to become a winner. Kaya kung di ka makasud yan na, why mahimo? Wa kay mahimo. Mahimo tingali mga tinawhanon, okay? Nalapan ang kamot niya, tamas ginhawa. Taman sa ginhawa ni mong paningkamot. Apan di ni mo makabot karang matuod ti unay nga pagkamananaog sigon sa kabubuton sa Dios. Ato kining ipadayon kay daghan pa kayo kitag paghisgutan nga mga doktrina. Usa lang kini kabahin busa kung ikaw may kainit sa pagkat-on sa mga pagtulunan sa pulong sa Dios nga imong magamit nining atong endeavor to become winners in life and in the life hereafter. Magampo ta. Alang kanimo higala nga wala pa'y Kristo sa imong kinabuhi. Gihangyo ka. Iduko ang imong ulo, piyong ang imong mata. We're going to close our service. Nining atong Bible study karong adlaw nga ato kining i-direct ngadto sa mga nagpaminaw nga wala pa si Kristo silang kinabuhi. So wala pa sila paglaom, wala sila kinabuhing dayon. Kini mao ang gutlo sa imong kinabuhi. No matter what you think, no matter what you believe, kini maong gutlo nga imong huna-hunaog maayo. A moment of consideration. It is a moment to put everything else out of your mind. Think about the person of the Lord Jesus Christ. Now, what does all this mean? Unsa may but-basabot nining tanan? Unsa man ang Christianism? What is Christianity? Well, Christianity is Christ. Kini usa ka relasyon ngadto sa Dios, pinaagi kang Kristo. And there's only one way to have that relationship. Kaya ang balaang kasulatan nagaingon man, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Tingali mayong ka unsa man. How about mga binuhatan? Works. Now, all the works that you can do have nothing to do with your relationship with God. Ngano? Tungod kay ikaw makasasala. Tungod kay ikaw dili man hingpit as God is perfect. Tungod kay ang iyang hingpit nga pagkamatarong has to reject unrighteousness.
and you are unrighteous. No matter how many good deeds you do, that is where Christ comes in. That is how important He is. Tungod kay, He is the only one who can present you faultless before God. How does He do that? Well, He went to the cross. He went to the cross for one reason, to die. And to die for you. To die for every member of the human race. Well, He did not care whether people rejected Him or not. He died for them. That is God's grace. His absolute grace. And what does that mean for Him to die for us? It means that while He was hanging on the cross, ang Diyos nga mahan, mibo sa tanan na mga sala, ngadto sa pagkatao ni Ginoong Jesucristo. His humanity, ang iyang humanity, ang iyang pagka-ingon nga tao. Kaya duha man ka nature ang Diyos, ang si Ginoong Jesucristo. A nature of man and nature of God. Tsugi, dak-dak dito tanan ngadto sa pagka-taong kang Ginoong Jesucristo. He took all of your sins upon Himself. And when He did that, iyang gibayra ng atong utang sa sala. He paid the penalty demanded by God for sin. Sin, ang sala, spiritual nga kamatayon ka na. Spiritual death. Kung sabot pa sa spiritual death, pagkahimulang sa taas sa Diyos, gikan, pagkahimulang sa tao, gikan sa Diyos. Spiritual death. Si Ginoong Jesucristo, namatay siya o gitawag na ito, substitutionary spiritual death. So that we don't have to. Hence, sa diha nga ang balang kasulatan mo yun, God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him shall not perish, but have eternal life. Now, nasayo, nakasabot, ngano. We also know that pinagi sa grasya, ikaw naluwas pinagi sa pagtuo. And that salvation is not of yourselves. Kinigasa sa Diyos. Dili sa mga binuhatan. Aron sa ingon niya na way tao nga makapahambog, makapasigarbo. Ug si Pablo may nagsuwat niya na. Iyang gisuwat kini ni Pablo tungod kay siya nakasabot bahin o grasya. And he understood the importance of what Jesus Christ did. And so, now, in this moment of consideration, by your thinking, do I believe or do I not believe? Mao ka na ang issue. Ang imong kaugalingong ubuton mo issue. Mudawat ka ba sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo o imo isalikway? Because once you accept the work of Christ, that is eternal life. But if you reject the Lord Jesus Christ, condemnation awaits you. Judgment. So right where you sit right now, makahimo kas maong desisyon for or against Christ. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mga ampota, Ama namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa pagpatinaw kanamo unsaon di ay ang among pagkahimong mananao nining kalibutan na ug sa amo nang umabot nga kinabuhi sa eternidad. Nagapasalamat kami o Dios sa imong grasya nga nagalihok nga dili kami takos niini panikaw matinumanon gayud sa imong mga saan. Uban ni kami o Diyos sa among pagbuwag-buwag, iiway kami sa mga kabilinggan ug dada kami pagbalik. Ugma nini nga among pagpadayon sa pagpakaon sa among kalag sa imong mga pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong maluluwas. Amen.